Nagtinabangay ang mga residente ug kapulisan sa Lamitan City, Basilan sa paghipos sa mga punuan sa kahoy ug poste nga mibabag sa kalsada sa barangay Maluong San Jose ug Santa Clara, Lamitan City, Basilan. Martes sa gabii, Oktubre 4, 2022. Di gamitan og tsenso aron maputol ang dakong punuan sa kahoy aron mahipos dayon. Nahitabo kini dihang mikuso-kuso ang kusog nga hangin ug ulan sa lugar. May resulta sab sa power interruption ang panghitabo. Tungod niini, nalangay ang mga biyahe sa motorista kay dili gayud maagian ang kalsada. Giaksyonan dayon kini sa mga otoridad, dihang mi-report dayon ang mga residente. Nabuntagan pa ang paghipos sa mga nagbabag sa kalsada tungod sa kadaghang punuan nga nangatumba ug nangalaylay pa ang wires sa kuryente. Gipasalamatan sa lokal nga gobyerno ang katawhan sa lugar nga mitabang sa paghipos sa mga nagbabag sa kalsada. Human mahapsay ang kalsada, mibalik sabdayon sa normal ang dagan sa trapiko. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!